Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaag kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisalo ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako ug dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Ginoo, dili kami mabuhi kung wala ikaw. Busaron magpuyo kami kinabuhi, sumala sa imong kabubuton. Hatagi kami sa paghuna-huna o pagbuhat kanunay sa mga butang nga matarong. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Esther. Si Reyna Esther sa dakong kasakit midangop sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Akong Ginoo ug hari, ikaw lamang mao ang Dios. Nag-inusara lamang ako ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi intawon ako, hapit na itahan ko ang akong kinabuhi. O Ginoo, kutob sa akong hinumduman, ang akong banay nagsugilon kanako. Giunsa nimo pagpili ang Israel gikan sa tanang kanasuran, o giunsa nimo kanhi sa pagpili sa among mga katigulangan, aron mahimong imong katawhan hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila. Hinumdumi kami, o Ginoo, umarika ka namo nining panahon sa kasamo. Hatagi akong kaisog, hari sa tanang Dios, ug magmamando sa tanang gahom nga yutanon. Hatagi ako sa hustong mga pulong nga akong isulti sa akong pag-atubang ni Asoiro, kanang lampingasan nga leyon. Usba ang iyang kasing-kasing, aron awayon niya si Aman, ang among kaaway, ug laglagon siya ug ang iyang mga lumalaban. Luwasa kami, o Ginoo. Tabangi ako, nag-inusara lamang ako, ug walay bisan kinsa nga akong kapaingnan, gawas kanimo.
ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ginoo, sa adlaw sa nagsingit ako, imong gipatalinghugan, imo ako nga Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong ginuog ang mapulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nagsingit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gihimong dako labaw sa tanan, ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw sa nagsingit ako, imong gipatalinghugan, imo ako nga gipatalinghugan. Ang imong tuong kamot nagaluwas kanako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gibuhat kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang mga buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nagsingit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. O Dios, pagama dinhi kanako ug usa ka malinis nga kasing-kasing, ihatag kanako pagbalik ang kasadya sa imong kaluwasan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtuktok kamo o ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo o makakaplag ang mangita, o ablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung siya mangayog pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayog isda? Kung kamo mga dautan, kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang inyong amahan nga atoa sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhato nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Daghan ko nga madunggan nga mga reklamo ba sa mga tao ngadto sa Ginoo, o ilang reklamo ba sa mga isulti usahay sa Ginoo, sa itudlo sa Ginoo. Mayon sila nga, Lord, pagka unfair, di ba nag-ingon ka diha sa Biblia, pangayo o ikaw
hatagan, pangita, o ikaw makakaplag, tuktok, o ikaw ablihan. Ngano man lagi nga pagkadugay naman akong inampo, ano nga akong gipangayo, nga wa man gyud nimo ihatag ang akong gipangayo. Ngigsoon, atong hibaw-an nga usahay, kinahanglan nga dili nato sabton usahay ang isulti sa Ginoo literally o litra por letra. Tungod kay si Jesus usahay, ang atong Ginoong Jesus usahay sa iyang pagsulti, ang iyang isulti dili usahay masabtan sa iyang mga tinun-an. Pananglitan, sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 10, verse 34, or rather sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 18, verses 32 to 34. Ningon siya diha, o wala ni masabti sa iyang mga tinunan. Itugyan siya ngadto sa mga Hudiyo, ug ila siyang bugal-bugalan, pakaulawan ug lud-an. Ila siyang latuson, ug unya patyon, apan mabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Nagiingnan ta, gisumpayan sa pag-ingon, ug wala makasabot ang mga tinun-an bisan usa na lamang niining mga butanga. Sa dili nila masabtan. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 10, verse 34, paminawa kining gisulti ni Jesus. Ayaw ka mo paghuna-huna, nga mianhi ako, aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kundili espada. Yun saon man na pagsabot sa ordinaryo nga mga tao. Wala ko magdalag kalinaw. Ang akong gidala, espada, kagubot. So kinahanglan nga kung magbasa ta, ato gyud nga tugkaron unsa gyud ang gusto nga ipasabot o unsa gyud ang gusto nga itudlo sa atong Ginoo. Diya sa Ebanghelyo karon pananglitan, ang buot ipasabot sa atong Ginoong Jesucristo nga ang Ginoo mohatag sa atong gipangayo kung mangayo kita subay sa kabubuton sa Dios. No? Kanang iyang ihatag ang atong gipangayo, ihatag kung nangayo ta subay sa kabubuton sa Dios. Kung nangita ta, subay sa kabubuton sa Dios. Kung nagtuktok ta, subay sa kabubuton sa Dios. Kung kining atong kanunay nga gipangayo makadaot nato, dili gyud na ihatag sa Dios kanato. Mao man ang kanunay nato na gibalik-balik dinhi sa pagsulti o pagpasabot. Nangayo tuod ta apan naibalo ang Dios nga dili maayo, dili makaayo nato ug sa uban ang atong gipangayo, di gyud na niya ihatag. Kay maayo gud ang atong Dios, buotan gud ang atong Dios. Nagtan-aw guna siya unsay maayo para nato.
Sa Ebanghelyo karon ang Ginoo nagingon, kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung siya mangayog pan? O hatagan ba ninyog bitin kung mangayog isda? Maupod kung madalo ta, nya mangayo kag usa ka truck nga pan sa imong amahan, imbis usa lang ka slice nga imong gikinahanglan, dili gyud katagaan. Kaya nahibaluman siya nga dili na maayo para nimo. No? Sa sulat ni Santiago, no, letter of St. James, siya nag-warning nato, mo ni ang iyahang gisulti nato. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo, aron lamang pagtagbaw sa inyong lawas nung kaibog. Muna giingon ni Santiago, wa mo hatagi sa inyong gipangayo, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo, aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. Ug mao kana nga mangayo gani ta, mangita gani ta, mutuktok gani ta, dili gid nato kalimtan ang giingon ni Jesus, ang gitudlo ni Jesus, unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios, ug ang ubang mga butang idugang ra niya nimo. Nahibalo naman ang daan ang Ginoo sa ato ang gikinahanglan, bisan wala pa na nato ilitok. So, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios, ug ang ubang butang igadugang ra niya kanimo. Nasa ato pa, sa ibuti pasabot, pag binuotan ragod mo, panimba ragod mo, pag aurora ragod mo, uyon ragod mo, sunda ragod ninyo kanunay ang iyang mga sugo, uyon ragod mo kanunay sa iyang kabubuton, pagbuhat ragod mo og mga maayo, ilabi na ngadto sa inyong isig katao, ug ihatag ra lagi sa Ginoo kaninyo ang mga maayo nga inyong gikinahanglan. Muna ako ang giklaro, gi-emphasize, ihatag ra lagi ninyo sa Ginoo ang mga maayo nga inyong gikinahanglan. Pag dili maayo, sa ato pag dili maayo, di po na niya ihatag nimo. Amen. Sa tibok natong kasing-kasing ug huna-huna, magampo kita ngadto sa atong langitnong amahan, puno sa pagsalig nga iya kitang dunggon, ug busa mo sangpit kita kaniya sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan, lukop sa kalibutan, nga sa kanunay mahimo kining buhing saksi sa mga buhat sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang nasod, nga ang kalinaw, panagiusa o gugma, mukaylap sa tanang dapit, labi na sa mga nasod, diin naghari ang panagbinggil o pagkabahin-bahin, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga masikiton, nga nataptan nining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay
ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa atong mga igsuong mihalina, nga mabatunan na nila ang ilang gipangandoy nga kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Ginoo, tabangi kami, pinaagi sa imong gahom. Ilikay kami sa kadautan sa sala ug luwasa kami. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, kaluy-i ang mga tinguha sa mga nangaliyo po kanimo, ug human madawat ang mga halad ug mga pag-ampo sa imong katawhan, kabiga nganha kanimo ang among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo. O nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.
Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang kalag ni Lee. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Halan una mo sa matagadlaw, sa mga nakasalanan mo, ug dili mo kami itugyan sa mga pamilya, pero ang lunas sa Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Ang kalinaw manaa kaninyon tanan.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita, o Ginoong Diyos namo, gihatag mo ang santos nga pagkalawat. Aron pagpanalipod sa among kaluwasan, himua kini nga maamong panabang karon og sa umaabot.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Oratio Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon og mapaungarong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug hunahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad ug paganalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga may balik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila, ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios. Nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinunoa luwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon o bulahan nga berhen o mahal nga senyora kayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan,
Panalipdi kami batok sa mga paglimbong o pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios. Kami mapaubsanong nag-ampo, ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagoy sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahil ng Diyos, dahil niyang santos nga ngalan, dahil sa Jesu-Kristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. Dahil ng ngalan ni Jesus, dahil ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, dahil ng iyang bililhon o yamot nga dugo, dahil sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng iyang santo sugulay buling nga pagkagipanamkon. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Dahil ko ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Dahil ko ng Diyos diha sa iyang mga anghel ug mga santos.